Upat ka inilang sumusunod o giingong sumusunod ni Leoncio Pitao o Caparago na sikop ni atong Martes sa hapon sa Kalinan, Dakbayan sa Davao. Ang mga dinakpan na ilanga sila si Christopher Rolion alias Ka Joel, Rani Ninal, Alexander Bortolome ug Mike Capito. Mato ni Davao City Police Office spokesperson Mil Grace Driz nga diha gyud kang alias Ka Joel gisilbi ang warrant of arrest ug didto siya nadakpan lakip ang iyang mga kauban sa Station Grill sa distrito sa Kalinan. Dugang ni Driz nga nakuha gikan sa upat ang mga armas, improvised explosive devices, lain-laing cellphones, granada ug electrical wirings. Ning pagbalita, giandam na ang mga kasong ipasaka batok sa mga sospek.